What's up mga kagenggeng, for today's video ari kita diri sa may Iloilo Freedom Grandstand para saksihan diri guys ang opening salvo para sa Dinagyang 2023. Makita naton dira guys kadamo-damo sa tao sa ining nga grandstand. Iyari na ang mga tribo nakaprepara na diri guys. Pasensya, medyo late kita nag-upload, medyo busy. Ari pag tribo Ilonggo hanon, mga warriors na guys, warm up ato niya abyan pag nato mga tagamulo na kamatiilo guys. Kagopisa na guys nagbukas ng Dinagyang Festival 2023 sa Lagumba ni Mayor. Pader event. Ano gumisa na guys.